Wa man ko ng suko. Nagpasabot lang. Bayad ay ka? Mauna, ha? Money plus money equals smile gyud di ay. Charo? Di gihapon sila kasabot ani? Tanaw na to. Kung kursunada pa ba sila mangutang nga na? Ho? Nakasulat na kayo? Bawal ang utang. Kasabot. Charo, di sila kasabot ana. Bayad sa kong utang sa tindahan guro kay murag gipanabit amang guro ko aning tindira dire. Kinahanglan naman ko yung mga madunggan sa laing tao. Na akong utang dito nagtipon og na. Pas dindot nga ako sa ning bayaran ang akong utang para makautang na pug kusunod. Ana ng tirada diha. Para kuan bapaldo. Ani mubayad na ko. Ayo. Ayo. Unsa man? Sige pangayo sa baba nimo. Bagay ko sig pangayo diri ba di man ka motubag. Muayo ray kag tarong dili nimo kay dukduk kung tanawan nangahulog ang tinapa oh. Pila pa man kayohon. Di ka gusto kwarta? Sayo pa kay ba? Ay kung bundak-bundaki ang tingog nimo. Pag nakadungog ra ka sa akong ayo ba pero nagpabungol-bungol ra ka ba? Kinsa may ganahan mo tubagan nang muadto ra ka sa kong tindahan ug mangutang. Wa ka kita na? Basta ha. Bawal ang utang. Kasabot? Mauron. Oh. Mubayad ko. Dara oh. 100 mubayad ko sa akong utang para kuana na akong lista diha. Ay, wa man ko ng suko. Nagpasabot lang. Bayad ay ka? Mauna, ha? Money plus money equals smile gyud di ay. Ay, natural nga mo smile gyud ano. Customer baya ka no? Maayo kay kabalo ka. Kabalo ka nang customer is always right. Wala ka kabaluan na. Walay tao diha. Kabalo ka, pag mubayad ka, pwede na kay kamuutang. Bisan pag unsay imong kwaon, pwede kay basta kay mubayad ka. Mao ganing na ako dire kay mobayad ko sa kong utang. Oh, dara oh, bayad ko sa kong utang. Oh. Walay tao diha kay kwaon sa na po ni. Sige, pagpili na, ug unsa imong utangon. Wala man dire akong utangon. Unsa man day ang imong utangon? Hol mas akong 100 diha. Ay kabala ka. Bago ra ko ni bayad oh. Kabalo man gyud ka ni bayad ko na ako ron sa mga tubangan oh. Ni bayad ko sa 100 na akong utang. Oh, mas akong 100 diha. Ay, total, maayo man ka mo bayad. Wala problema. Nara oh. Ay, salamat. Sige lang. Ayaw kabala ka. Kining 100 nga akong hulam sa imo ha. Bayaran lang ko ni. Pero dili ko magsaad og kanus ala ko bayaran. Basta kay bayaran ko ning 100 ha. Salamat kayo. Salamat jud kayo. Muna lang ko. Unsang kalasihab tawhana nga. Mura ra man siya gwa ni bayad kay gikuha ra man niya balik ang 100. Time pa. Anong nang hulam ako 100 nga sudan man day ang kong tuyo? Ay ibalik na lang ko ning 100 para makautang kog sudan. Tama di ay. Ayo. Uy, ibalik lagi ka. Sumala sa kong giingon. Diba, naingin ko sa imo nga bayaran ti ka. Pero wa ko nag-ingon sa imo nga unsang adlaw. Oh, karon mubayad ko sa kong utang nga 100. Oh, bayaran ti ka oh. Time pa. Murag wa pa may oras nga nang hiram ka ning kwarta ha. Mobayad dayon ka. Tungod kay naghuna-huna ko. Unsa ba gihuna-huna nimo? Huna-huna ako nga kung di ko mubayad, maaaring malugi ka, ha? Kay unsay imong ikumpra, imong iparuling sa imong gamay nga tindahan, di ba? Kinahanglan nga mubayad ko. Oh, ana diha. Mo na akong giingon. Sa una pa na. Ah, sige. Unya, manirado sa kuno. Kay wa pa may customer. Mutiwas akong laba. Ops. Kadali lang. Nakoy hangyo nimo. Unsa naman pod? Pagdali ba? Kay nang laba ko. Hilman lang ta na kog balik tong 100 kay kahuna-huna ako ba mulakaw mo day ko ron, ya wala koy allowance. Ambot nimo, lisod kay kasabton, di ka masabtan.